Hi guys! So for today's video, day, ka mag-unboxing ta, day. So naatay ka ng butangan na nagkwarta, day. So ingani siya, day. So kay since sabot na niya siya, day. So pilakad daw na din siya, no. So karon pa na ko na siya ma-unboxing, day. Nabisi-bisihan na po ng person. So nara na. So black ang color akong gipili, day. Kay para dugay mo hugaw, day. Kay since amo kayo na so, itong abrihan ka, excited ang person. So, kuha ni siya, kaya dagdag kapin mga tinit. Bila ni siya, panunod ko. So, may price na nakabot ha. So, basta barato rin siya, day. Yun yan, indot ni siya, day. Kaya ma-arrange nga po ang butangan ng kwarta, day. So, ganahan ko mo palit ani, day. So, ibutang na ko sa comment section ang link kung asa na ko ni napalit, day, no, para makapalit ko mo kung gusto mo palit ani, day. So, para siya, day. Hiwi naman ng atong video, day. Nawa na yun. Ayun naman. Naot pagka-start ng video. So, naara siya, day. Balot. So, nindot ko kabalot, day. So, basi ganahan mong mupalitan ni day sa mga naintindahan dara para ma-organize ang mong kwarta. So, ibutan ako sa comment section ang link, day, kung asa mo makapalitan ni day. Nara, day. Nara siya, day, niya. With susi ang ako ang ipili, day. Nara yan. Wala na yung abrihan. So, pink unta to, pero black na lang ang ipili, day. Dali mahugaw ang pink, day. Manigitong kayo, di mo parang hugaw, day. So, nara siya yung susi. Ipitan yun ang susi diri aday, oh. Diri aday sa yung tanan ko lisod bukaon ang kaya po sila kay di pagkuha ng susi gisiptig yun ang susi nga hindi mo wala dahil sulit sa tanan, day. So ay nga nani na siya, day. Susianan, gunitanan, di ba? Atong ablihan, day, kaya itong tanaw ng sulod, day. Na natin money organizer. Oh, di ba social? Di ba, day? Ano siya, day? Ano, day, oh? Ano na siya, day? So, 1, 2, 3, 4. Naiupat kapapil na butanganan. Yeah. Dari aday kay coins. Dari coins. Ano siya, day? O di ba, day, organizer na siya. Diba? Cute. Ano siya? Cute tayo, day. See? Cute tayo, day. Dream come true ni day. Kaya dugay na kayo kung palito na anin. Karon pa na ko siya gipalit. So, dili ka mahayan, day. Yung mga 500 ka pin. So, love it. So, na siya susi. Yeah, pag mulakaw ta, day, mura tagtruan namin natin ni day. Bugat ba po siya gamay, day, no? So, sa gusto mo palitan ni day, ha, ibutan ako sa comment section ang link para makapalit good mo. Katura, day, oh.